Muna ni guys. Burger lang. Hi guys, for today. Oh, Pala na rin mga bata. Waka ni Guy. Hindi na Doig Slim. Gidaig ko na siya ganiya. Pati na niya. Mulo manoy. Dams ko ay. Ulang ka dam. Kasta na yan kamot. Tukoy. Uy, kasabot man. Lab dam, dako dam dam na isa na. Kami ni madam. Yaran ay. Yaran ng madam ay. Nagpadap ng madam. Dam, dari dam. Dam. Madam. Oh, naman is the plain happy 6 months ni madam ron guys. Hi. Hi, dam. Close open. So very good naman, Anay. Close open. Perfect naman, Anay. Duha na kabuka mo. Nam dam. Ay. Madam plinirong kaon ni madam oh. Ni kaon is madam. Nam dam. Nam. Gilamian siya oh. Nam. Hi. Nay labakaran ako eh. Nam. Ay, lisa lang tanero niya. Nam. Ganahan siya. Giganahan si madam. Dam. Nga mong bulingit. Nga mong bulingit. Bulingit. Narada yung pagkaon guys. Talaba guys. Dahil lambay. Kainan na. Nanami diri lagi. Alidam. Ano mo na mo madam nga sad man kayo dili man happy tano itong video. Hi dam. Hello dam. Ay, kulis madam sa init da. Hi. Hindi siya happy. Sad siya. Masige siya TV. Damski? Sige, tag-TV. 6 months man ni Damski. Na 6 months na madam. Happy 6 months dam. Hi sa tong vlog. Hi. Hi. Oh, wala dia. Dadlo na niya hi. Hi vlog. Dam? Hi vlog. 6 months na ko ron. Guys. Mama. Hi guys. 6 months na ko ron. 6 months na ko sa ako ang vlog. 6 months